karay. Adi nga kanda. Kuya nga ni ate. Yung palit ko ini kay naaro ka mo hin adlaw-adlaw hin kuan. Ano ini? Basta la. Sabre ha. Nay. Kay Gabre. Gisi na lap. Gisi kay diri to pwede na. Kay kano gunit surut. Diri ka dito pwede balik ko. Okay ka magpapa. Makikita kita vlog na mayakan uwat. Baba. Yan. Pao. Say, ate Merna. Takuri. Adi Tiyo. Tayo. Maglalaso Adi man. Ibi. Uy, tulong at kamera. Itil. Asa ito nakimpalit kaya naaro pero may ibi ako hamon yung linaso. Kaya na din na tayo. Ano ini? Tayo. Ano yung bumba? Sige na, nalungkot na. Sige, say na dahi video. Tayo lugod kita hili. Yan. Gabre tayo. Ano? Adi Tiyo. Ano ba? Thank you very much. Amo gapi to kay anhi ka mahilig ka magpinan agkape. Kita takuri dito nga kuan. Takore actually takore naton ginhatag era kay waray talaga hira takore. Pada sa takuri. Termos. Adi na. Naya pre adi. Dini sumugan pati kape. Kami termos. Kato ng kape. Abre nay. Kami termos may kape. Naman ang unado ako. Sige. Abre na. Diri nak maglili na suhit. Alas 10. May termos. Kay Una. ngato ira. Atud alas 4. Ngato umakas. Malit pag alas 6. Klarado. Kaya nga to kasi kadana ni Paya, guarera termos. Nay, kita daw. Nila ka mo biha. Kana di pa nga na yan mo ha. Nayo, adun mo. May piso ko. Naigaw ka na ipakita. Man, pula. Ay, mayroon na ako termos sa uma. Man. Yay, may price pa sa sabtan. Naya di pa oh. Butterfly. Kuno. Oh, Ginoon mo. ipaligid. Mga bowl. Nayo. Hindi Tayo. ko gagamitan. Tayo. Patay na patay. Kuan na. Bukan ha? Mm. Ito raga sa gyapit surod lang. Ayaw. Ayaw kay sayang. Souvenir inin. Ayaw kayo. Tasaguong ko ini. Termos ha? Laso. Kaya pwede man kaldero. Alit laso. Alay na good man. Ayaw tayo pagtawag. Tayo, abre. Ngay. Kumay naman ini. Hindi na ka mo kailan umaro hasapit. Sino? Ay, ito ni Papa. Laso ang gihap. Kaya nagpipinangaro lang ka mo linaso. Bisan din. Lobya ta din magtagkape. Para dire. Pa, dire ka na makan niya balay pagkakape. Sa hindi sagad ka ito. Kaya na na sabon. So, Sabon yan. may toyo. Sige na. Oh. Yan. Adi pa. May Rexona yung nanay. May piso pa. Wait, Colgate, waray toothbrush. Dali ka, tani ko na natagpag-luit ko. Ay, man. Thermos out. Kuanin na man. Lasuan gihap. Puro lasuan ini. Ano ate na happy ka? Salamat. Manilabla. Kaya mo lang nato na kaya. Yung sa akin. Thank you niya. Nanila. May tuyo. Ito ang May tuyo. Tuyo balik. Hello po.